Uy, mga mali mo dito ang mga desisyon, Ginoo ko. Mga mali mo dito ang mga desisyon sa una, out of immaturity. Tapos, basta lang ta kanabi to magbungat og istorya, out of arrogance, kanang we are so arrogant. Pag abot kang Lord nga, ay dili lagi Lord kay mao gini, I am so confident, I am so bold, nga mao gini mahitabo sa kong life. But then, pag abot nimo ana nga fulfillment sa final word and final say ni Lord, dili day mao ang imong gi-expect or imong gi-assume nga mahitabo sa imo ang life. So diri nato makita sa verse Proverbs 14 verse 12, nag-ingon diri nga ang dalan nga gituuhan mong husto usahay mohatod kanimo ngadto sa kamatayon. So dili tanan dalan nga atong gituuhan is padulong sa kadautan. Yang giingon diri usahay, ang mga butang nga atong ginatuuhan, wala ta kabalo nga mao dinhi maghatod sa ato sa kamatayon or destruction. Di nag-ingon po diri sa Proverbs 21 verse 2 kung sa Bisaya pa panultihon, bisan pag naghuna-huna ka nga ang tanan mong gibuhat husto apan timan-i nga hukman sa Ginoo ang imong motibo. Amen? So, usahay makadesisyon ta nga, sakto lagi kina akong desisyon, Lord. Basta kay, I am so confident.